For today's video mga katil. So tara, bagong alot na ta mga katilo. Mao na yung request nga magpaalot na ta. So tara. Karon pa mo kitag mag-alot nga walay sudlayay. No? Walay kanang kan. Walay tapisay sa lawas so. Kaya ang manggupitay na to gede dali. Oh, napay sudlay ang gigamit murag karas. Okay, for today's video katong request nga magpaalot na diya katiil, tara. Okay, ko na alot na. Paalot ta kay para magwapo ta. Oh, akong mga lutay, akong manghod. Paglos ng mayo. Supong yung mata nyo. Hindi mabati ang sakit ang yang ito piyan. Sige ko mo dia. Katilaw, dali ay. Asal. Na. Indra, hawa dia. Mana lang yan na. Apa mo to? Kap sa baba. Sa oras pagpasado eh. Damo, magbraso yung persones. Una-una rin yung libre. Kaya mo yung panita. Panita na. Muna. Labahan ya. Labahan ako pasiro din ako na. Balat man. Kalau ada beras yang likod, kamu likod deh. Hah? Pilit dia. Besar, apa gini agak?